Bisan ko naka-wheelchair, nakapaso gayud atol sa iyang graduation day ni atong Sabado with honors pa si Richelle Ann Escanier. Siya katong senior high school student sa Babag National High School nga naligsan ang tiil sa usa ka pribadong pick-up ni atong Marso 11. Samtang naglakaw siya daplin sa karsada uban sa iyang mga classmates. Matud sa iyang inahan nga si Maria Helsi, naputos sila sa utang karon. Kay gipiningkamutan gayud nila nga mabayran ang tanang hospital bills. Gani may mga tambal pa silang kinahanglan nga paliton. Busa nang hinaot sila nga matabangan usab sila karon sa ilang panginahanglang pinansyal ug mahinungdanon alang kang Maria Helsi nga makapaso ang iyahang anak atol sa graduation niini sa senior high. Kay dihang migraduar kini sa elementary, wa kini makapaso kay natunong nga pandemya ni atong higayuna. Ang driver nga nakaligi sa iyang anak ang karon, wa pa mupatimaw ug wa pa jud tumana niini ang iyang gisaad nga abagahon ang tanang galastuhan sa ospital. Lakip na ang mga tambal.